Hi, mayong gabi! Gabi sa atong tanan. Medyo dili ta kapoy karon ng compare. Kang mag-asawa. Live So na welcome sa Active kayo. atong episode karon na usapang mag-asawa by Ray and Grace Antonio. Alay ko. Okay, so karon nga kagabion atong hisgutan sa hamubong nga panahon. Unsa atong May tungod hisgutan? sa mag-asawa nga Kita. kinahanglan mag-inam po ay sa Uy, usa. importante gina siya. Before that, shout out sa day sa naghatag sa akong lipstick. Akin sa man. Ma'am Badet, thank you. Wow, diwaya Thank you, sa Ma'am Badet, lipstick. sa lipstick. Humuti lipstick ko. Humuti lipstick ni mag-ogay Thank you so much. And shout out po dahil sa kong mga kaubanan diya sa Ulip Elementary School. Di na ako maisa-isa nga busy na kayo sa pagpanandam para sa tuang face-to-face classes. Face to face na kita pit. And shout out kay Jessie and Pastora Maris Oh, umaging. shout out. Og sa mama ni Jessie ug papa nga nagtanaw sila ganiha sa tuang Tulungan lagi. So, Salamat. atangin ninyo Shout ang sa ato inyo. ang live everyday. Sa morning, ang atong Bible verse and pagkahapon, ang ato ang usapang mag-asawa. Hapon or gabi. Rest ka lang like gabi this. na, no? Okay. Medyo gabi na po siya naabot. So, atong isgutan karon ang about sa Nga pag-ampo. pag-ampo sa magtiayon, no? Oo. So, kung naghuna-huna man ka nga sa inyong panagtiayon, naa na sa inyo ha ang tanan, example, maayo na inyong kahimtang, pareho mo dunay trabaho, pareho mo malipayon ng nagpuyo, pareho mo nga hamugaway na ang pamuyo. Kung natuo ka nga kompleto na naigsuon, kulang na siya. Ikinahanglan nato ang pag-ampo sa Complete usa but lacking. Of course. Walay laing mo puno sa ato ang pagpamuyo gawas sa mga pag-ampo. Ang presensya sa Dios kanunay sa atong kinabuhi. Kay tao man tano dili ta perfect. So kabalo ka, every time na naay mo ingon sa ko nga may man ni si Ma'am Grace kay buutan kayo iyang bana. Bukad iyang atay. Bitaw-bitaw. Kita sa mga guy. Naay nagaingon sa ko ana pero wala lang mo kabalo nga every time na imo ingon ana the more na dungagan ako akong mga pag-ampo kay na maldito ba ya ang yawa no, maldito ang atong Wala, kaaway okay, maldito. butan man ka. Maldito ang ato ang kaaway nga kanunay naga pangitag pamaagi aron sa pagbungkag sa maayong relasyon sa matag pamilya no, so mo man iyang trabaho ang pagbungkag. So every time na naay mo ingon sa kuha na may manisang Grace kay butan kay ang bana, makulbaan ko ana. Sa akong pagkakulba dugagan ako akong mga pag-ampo nga unta ang Ginoo magagiya kanunay kaniya sa matag adlaw aron nga giyahan siya o dili siya makabuhat sa mga butang supak diya sa kabubuton sa Dios. Bisan tingali sa mga pamilya nga ingon nato nga kay imo example gina kato mga maayo no mga ayo na kahimtang. Bisan tingali sa mga pamilya nga ano na po yung mga kakulangon o ano na yung mga kakulangan sa mga butang nga ilang gi-aspire kay daghan mo gyud tangin ena hinana like bitong ana nga nasa level nga hinana kinahanglan nato nga mag-ampo ta sa mag-inam po ay usa. sa usa. Kung mag-ampo ang bana apil lang yung asawa yung pamilya Yes, let each of you mag-ampo. a prayer warrior. Although sa atong salvation iya man tag kaluwasan. Yes. Apan mintas buhi pa ta ato jud lang sa mga pag-ampo atong mga labuan sa atong pamilya atong asawa nung kay mo na ikalipay sa Dios na himayaon siya mintas buhi pa ta. So mga pag-ampo atong kanon na i-offer sa ato ang bana kasawa. Di pwede nga isa lang ang magmainang puon. Dapat both husband and wife mag-ampo sa usag-usa. Bisan sa kanang Pagbiyahe. Pagbiyahe. Bisa mahawak mo sa imong panimalay, mag-ampo mo. Iampo ni mga sag-isa nga Sabay sa safety ang imong biyahe. pag-ingon nga amping. Ampo Doon mo. na kay mga silent prayers sa imong kasing-kasing Lord iiway ako ang bana akong asawa sa mga Yes, katalaman. nga sa mga pag-ampo ba nga iampo nimo ang isa hindi kabot nimo sa dapit nimo pagdon nya successful siya, nga safety siya, order siya, malipayon siya. Magpasalamat ka sa Dios nga thank you Lord nga safety ang akong biyahe. Nga kalagaban ka nako. Then remind each one of you to pray. No, say pag matulog mo ko sa pugaw ko. Oh. Nagampo na ka?
Ano din siya? Usay, Wala usay, pa. limot. Makalimot sa kakapoy, Kapoy sa lawas. Kagalingan So, kita taigsoon. asawa ka man or bana, ang usag-usa sa inyo ha, mo Bantay. i-mag-remind. Nga, oops, Di murag pa wa pa ka matulog. nag-ampo ay, murag natulog ra ka, wa pa kay ampo. Usay, nalata no? Usay nga, pa ato ichika to Usay kay magalingan. daugon magud katong giingon nga usay ang ato ang espiritu matingkungaon apan ang atong lawas kay dili siya mong sabay kasi Especially sa katulogon mga igsoon, wala na tayo kabtangan, wala tayo kalibutan ni Ana. Yes. Ang Diyos, ang Espiritu nagabantay ka Ako mamukaw jud ko sa iya ha. Nagampo na ka murag wala. Wala. Ikaw, kamo. Wala pa. Nagampo ka mo, di pa matulog, ug wala, ampo, gid mo. Yes, Okay. ampo jud unya. I-remind nato ang usag-usa no. Remind yun ta sa mga pag-ampo. So, mo na atong role. Isa sa ato ang role sa mga magtiayon aron mulungtad Mag-inampo ay. Mag-inampo ay. Yeah. Ayaw pagsalig nga butan kayo imong bana. Yung ka nga, kuwan man na siya, Kristohanon. No. Kinahanglan nga mag-ampo gyud ka Alam na sa sa matag kana, karon og The unya. family that stays together, Prays together. prays together. The family, wala to. The family that prays together stays together. Sa buntag sa iyo, Yes, pagmata, and pagbangon, it is really ampo. true. Oh. Yes, kay kanang hingan ka nga na mga tentasyon sa matag adlaw apan pinagi sa tong mga pag-ampo mamalig-on man ta nga mabatukan nato ang tanang mga tentasyon nga moabot sa ato ang pamilya. So ayaw Gampo mo ta kalimot yun maigsoon, ana. ayaw unahang imong kagalingon, kundi ampo daan ang outside sa imong kinabuhi. Address A ampo yung selfless address. prayer. A selfless prayer. Ampo sa palibot, sa imong Ampo sa ubang tao. sa gawasa, Dili lang sa ato ang kaugalingon. ulahin lang sa imong kagalingon ng iyampo. Ingan ang pawag sa mga pag-ampo. Basta tonight is a great reminder to all of us na husbands and wives, be the prayer warrior to your partner. Yes, good term na prayer warrior. Yes, prayer warrior. Na every time na siya, example siya pag na siya mga problema sa trabaho, nag-ampo jud ko Lord tabangin taon akong ba na Ginoo nga mahilig kay siya sa mga dili maayo nga sitwasyon. Prayer warrior sa bana, mga asawa and vice versa. Yes. Muna siya. Kaya bang ugnay kanang kita ba nay kasundaluhan na po mag-ampo prayer Ako bisag warrior. mahiubos ko sa iya kay mag-ampo gihapon ko sa iya ha. Na may time nga mahiubos sa Oo, tong banaw bitaw no. dili na to biyaan ang mga pag-ampo. Oo, No? Kay mo lang man na siya gyud ang ato ang panlaban batok sa tanang kaugdahan sa yawa kay ang tinguha gyud sa yawa isang pagbungkag sa matag pamilya. Sige, Mrs. Ampo, apil sa pag-ampo, ang imong bana, o ang bana, apil sa pag-ampo sa imong asawa. Hinamdaman Apan ang nato complete na na pag-ampo, apil ang ginato ang una na itong sa gawas, itong nakinahanglan sa mga pag-ampo. Itong nakinahanglan sa pag-ampo, yun na yata itong galingan. Okay, so Ganun ta, hinamdaman nato kanunay. mag-inampo ay. Yes, sa mag-inam isa. ko ay gyud. That is a habit. Kusog ninyo ang pag-ampo. Muna'y mystery sa kami niyon, mag-ampo ay. Mag-inampo ay. Asawa og bana, ang pamilya mag-inampo ay. Palibutan man ta sa mga pagsulay pero di kita mapukan. Basta na ang mga pag-ampo. Uy, gwapa kay tagwapo. Smile sa gabi. Ito pa. Nag-selfie. Bye-bye. This Thanks so much is for watching. Ray. And Usapang mag-asawa. Bye-bye. ampingin niyo ang pamilya. Thank you. God bless everyone.